Isip pagpangandam nato sa pagsaulog sa kapistahan sa mahal nga Berhen sa Fatima ug sa nasudnong paghalad sa kaugalingon ngadto sa putli nga kasingkasing ni Maria karong Mayo 13. Atong ihalad ang ikatulong adlaw sa nobena sa Berhen sa Fatima. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Halad pag-ampo sa matag adlaw. O labing balaan nga Berhen Maria, nagpakita ka sa Fatima ngadto sa tulo ka gagmayng magbalantay ug gipadayag mo ang mga grasya nga magagikan sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo. Sama kanila, dasiga kami aron makabaton og tiunay nga gugma niini nga debosyon. Dili kini usa ka bug-at nga tahas apan sa usa ka butang nga makahatag og kinabuhi nga pag-ampo. Hinaot nga kining among pag-ampo ug pagpamalandong sa mga misteryo sa among kaluwasan, mahiduol kami ngadto sa imong anak nga si Jesus. Pag-ampo karong adlawa. Birhen sa Fatima, kami karon nag-ampo alang sa pagtapos sa mga pag-antos ug inhustisya nga mikatap na sa daghang mga dapit sa kalibutan. Pinaagi sa gahom sa Ginoo, ikaw naghimo og usa ka milagro dito sa Fatima ug gipasayaw ang adlaw nga nakit-an sa libuan ka mga tawo. Nangaliupo kami alang sa mga nag-antos. Katapusang pag-ampo. Ginoong Jesus, ang mga milagro, propesiya ug mga pag-ampo nga gidala sa imong inahan kanamo sa Fatima nakapatingala sa tibuok kalibutan. Kami sigurado sa iyang kasuod kanimo. Nagahangyo kami pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Fatima nga imong dunggon ug tubagon ang among mga pag-ampo. Ilabi na gikan sa mga sala batok sa kinabuhi sa tawo gikan sa sinugdanan, luwasa kami. Sa kahilom isulti ang imong intensyon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Birhen sa Fatima, iampo mo kami. Birhen sa Santo Rosario, iampo mo kami. Putli nga kasingkasing ni Maria, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Niining santos na misa atong i-appeal sa atong mga pag-ampo ang mga musunod. Healing nila Arlene Heralde, Cheryl Vidanes, Lizette Lines. Special na intensyon alang sa good health ni Adrian and Sofia Kamahalan and family. Safety of all frontliners in Davao City, especially Brett Atalan and Bryl Demetrio. Misa pasalamat nila, June and Ping Ricato and family, Jojo and Flor Deloria, Riza Meliesa, Dondon Amogis Jr., Joanne Padillo, Mr. and Mrs. Joel Borgos II,
Grace Dagdag Tabungar, Alejandro Jr. and Maria Tagamayan Family, kaliwat ni Amada and Felipe Senior Del Mar, Ariel Rafael Legaspi, misa pasalamat sa GKK Santa Cruz Lagnas Panabo alang sa ilang kapistahan, misa pasalamat alang sa 18th birthday ni Debbie Daddy, misa pasalamat sa GKK Our Lady of Fatima Norton Zone 3 Matina, GKK San Isidro Labrador Exodus Father Selga, GKK Berhen sa Fatima Pag-ibig sa Buhangin, misa pasalamat ni Hazel Muga Sardido. Special na intensyon sa itong mga mission partners, Magbanwa Family, GKK St. Joseph the Worker JLA Subdivision Barangay Ang Leonto, San Vicente Ferrer JPMI MAA, GKK St. Anthony, St. Anthony Village, Barangay Ang Leonto, GKK San Jose Esposo ni Maria Mintal, Rogelio and Cynthia Bacos and Family, Villa Carmelita Resort, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch and Mr. and Mrs. Dodong Catayas and Family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Bea Tan and Family, K101 Pharma, Carico Nutraway Systems Incorporated, Mr. and Mrs. Fred and Terry Jalua and Family, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, GAP Farming Resort, Carlita Serad, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and Family, Petecoco and Petecofab, Lina Prudente and Family, Ofelia Pungay, Mr. Rudy and Jean Subiaco and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and Family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, June and Len Bernardo, Estepa Family, Attorney Jane Bacayo and Family, Mr. and Mrs. Jose Laud and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Mike and Bia Oconor, Mr. June and Mrs. Violi Sarado and Family, Engineer Julito and Mercy Cascabel and Family, Alan Amugis and Family, Henry and Anne Hamora and Family, Estrada Family, June and Ping Ricato and Family, Georgia and Flor DeLorean Family, BLD Marriage Encounter 57 and 58, Dina Gobiao and Family, Henry and Jing Palek, Meliaza Family, Adrian and Sofia Kamahalan and Family, Mary Grace Dumandan Montoho, Joanne Padillo, Giovanni Fernandez Alferez, Joel Borgos II, Mr. and Mrs. Chris and Jessica Saban, Alejandro Jr. and Marietta Gamaya and Family, Mr. Chito and Mrs. Carmen Buat and Family, Eleonor Lopez, Jocelyn Arlene Legaspe and Family, Mr. and Mrs. Grace McManus, Vanji Algabre, Rica Ford Family, Mrs. Marcelina Bacalsa and Family, Mr. Pedro and Mrs. Nila Viray and Family, Gocotano Family, Joy Kawili and Children, Giselle Ubrek, Jesus De La Peña and Family, Mr. Nestor and Mrs. Marivic Galgo and Family, Antonio and Amelia Cubol and Family, Engineer Julius and Mrs. Marivic Matunding, Carmelita and Hannah Kinko and Family, Ping Oñola and Family, Mr. and Mrs. Manuel Eser, Elsa De La Cruz and Family, Riza Meliesa. Ato usab iapil sa itong mga pag-ampo ang kalag nila, Leonardo, Maximo, Sara May, Antonio, Gervasio, Michelle Angelo, Saturnino, Vince, Seferina, Armando, Nelson Sr., Seriaco, Telesforo, Julia, Maria, Reynante, Cipriano Sr., Jerry, Regina, Iluminada, Ernesto, Jovita, Lionel, Jay, Beatriz, Francisco, Fernando, Ronnie, Romeo, Esmeraldo, Teresita, Maria Alma, Vic Roger, Luz, Genoviva, Cesar, Federico, Demetrio, Eulalio Sr., Eulalio Jr., Pedro Sr., Feli, Escolastica, Feliciano, Edgardo, Erlinda, Olpiano, Carmen, Elisa, Nilo, Victoria, Aurora, Anselmo, Ponciana, Victor, Restituto, Maria Lourdes, Pedro Sr., Zeus, ug tanang kalag sa purgatorio.
ang mangulo nining Santos na Misa karon si Reverend Father Richie Gamaya, Parochial Vicar sa San Pablo Parish, ug Managing Director sa Davao Verbum Dei Media Foundation Incorporated. Ang Ginoo na banaw na nato sa kinabuhi, nabuntog niya ang kasalanan ug kamatayon. Ang Ginoo nagmadaogon, ibalik kita ngadto sa kinabuhi. Ginoong Hesus, o Hari gayon. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita paghalad ni ining Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kag Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-un unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, kinabuhi sa mga magtutuo, himaya sa mga mapaubsanon, ug kabulahanan sa mga matarong. Patalinghugi nga mapuanguron ang mga pangaliya sa mga nagsangpit kanimo. Aron kami nga gihidlaw sa mga saad sa imong kamanggihatagon, matagbaw unta kanunay sa imong kabuhong. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagpakailap. Si Bernabe ug si Saulo nakatapos sa ilang misyon
ug namalik sila gikan sa Jerusalem, dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga giangga og Negro, si Lucio taga Sirene, si Manyan nga namatuto uban ni Gobernador Herodes, ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, mingon kanila ang Espiritu Santo. Igahin ka nako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga mauy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipundangan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Samnit mga sinugo man sa Espiritu Santo, si Bernabe ug si Saulo nangadto sa Cilicia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sepre. Sa pag-abot nila sa Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinagoga. Kuyog kanila si Juan Marcos, silbing katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan niya. Ipadandag unta nganhi kanato ang iyang namong. Mahibawan unta ang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya. Tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta imong agakon. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Daygon unta ikaw sa katawhan o Dios. Ang tanang kalungsuran magdayeg unta kaniya. Panalanginan unta kita sa Dios ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Alleluia, alleluia, malipayon kami Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Alleluia, alleluia, puna kami sa pulong mo. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya si Jesus misulti ug kusog. Ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako, dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe, ug dili magtuman ni ini, dili ko hukman. Mianhi ako, dili aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas ni ini. Adunay musilot ni adtong magsalikway kanako, ug dili muluwat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti, mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundili ang amahan nga nagpadala kanako, maoy nagsugo kanako kun unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti, mao ang gipasulti kanako sa amahan.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa pagsugod nato sa quarantine, community quarantine tungod niining COVID-19, usa ka amigo na ako mitawag niya, naghilak siya, taliwala sa iyang ka-macho nga tao, no? Bisan sa cellphone, akong nabati ang kangit-ngit nga iyang gibati. Miingon siya, "Father, si mama namatay na." Niya iyang mama, wa na sila makakita, sukad na admit sa ospital. Wala to na COVID sa sinugdanan, apan matud pa, ingon sila nga samtang naa na siya sa ospital, dito na kuno na takdan sa COVID-19. Hangtod nga, wa na sila makabisita, gididaan sila pag uban sa kasakit sa ilahang inahan o namatay, nga gani gidiretso na pag-cremate ang iyang nanay. Niingon siya, "Father, ngit-ngit na kayang akong pananaw. Og naglisod na ko pagtuo, pagsalig kung naaba ang Ginoo. No, tabangi ko, Father, o sao na ko paglatas niining maong alisod nga pagsulay nga mangiob nga kasinatian sa akong kinabuhi." Tingali, mga igsoon ko din ni Kristo, no? Ang sulat ni Santo Papa Francisco sa unang yud niya nga tuig sa pagka Santo Papa, tuig 2013, ang katong sulat encyclical gitituluhan to og Lumen Fidei, no? Ang kahayag sa pagtuo. Ang kahayag sa pagtuo. Unya, ang katong maong sulat nga gi-publish niya June 29, 2013, gikuha kining maong ebanghelyo karon. Lapin gi kining linya nga nag-ingon, "Mi anhi ako nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangit-ngit." Mao kini ang gibasihan ni Pope Francis sa iyang maong pamalandong. Unya, nindot pug kaayo mga igsuon nga sa atong nadungog nga ebanghelyo karon, miingon ang atong Santo Papa, dunay iyang gisulat niya, ako ra may nag-translate, ano yan, sakto ba na yung akong translation sa Bisaya, kaya in English man ang akong source, na ingon siya, "Ang mga pagano, nagihidlaw sa kahayag, nagsaksi sa pagtubo, sa pagsimba sa adlaw, isip Diyos Diyos, ang gitawag nilag, Sol Invictus, ang adlaw nga diligyon mapilde, nagampo sila sa pagsubang sa adlaw. Apan bisan pagbag-o ang adlaw matag buntag, tataw nga wala kini makahatag og kahayag sa kinabuhi sa tawo. Ang adlaw wala makahatag og kahayag sa hitabo. Ang iyang silaw wala makalapos sa landong sa kamatayon. Ang luna diin ang mga mata sa tawo sarado sa iyang kahayag." Matud pa ni San Justino, "Walay tao nga andam magpakamatay alang sa iyang pagtuo sa adlaw." Kinigisulti ni Pope Francis kay ang ebanghelyo nagkanayon nga mianhi si Kristo nga atong kahayag, dili ang adlaw maoy Dios nga atong giilabisan pag dili siya mapildi. Kay ngano panahon sa kamatayon mangitngit ang kasinatian ug dili ang adlaw maoy makatubag niini. Si Kristo mao kanang kahayag. Mao ni nga nasa atong Pascal candle, no? Na hinumdum ta ni atong Easter vigil, mukanta ang presider, si Kristo ang kahayag. Siya ang nagdanag kanato og daghan kaayong mga witnesses, saksi, dinhi sa atong ebanghelyo sa unang pagbasa nga bisan kani si Pablo, bisan kani si Bernabe nga nakakaroon sa atong unang pagbasa, sila misaksi niya ng maong kahayag nga andam magpasakit, taliwala sa mga kangit-ngit sa paglutos sa unang mga adlaw sa atong simbahan. Karang maong pagtuo, ingon si Pope Francis, dunay mga mingbatok, dunay mga ningupos nga igo na ang rason, igo na ang maayong pangutok o panghunahuna, reason is enough. Pero nakita nga
Ingon si Pope Francis, padayon ko pagbasa, bisan hinay, apan sigurado nga tataw nga ang kahayag sa makikaugalingon nga rason, dili igo nga mulamdag sa umaabot. Katong mga tao nga, daghang kaing mga rason, munang mangutana bitaw sila, kung naapay Ginoo, nganong dunay kasakit? Kung naapay Ginoo, nganong naagihapon ng COVID-19? Nangita lang sila rason, pero bisag unsa nga rason, dili igo sa tao nga dunay pagtuo. Ingon si Pope Francis, sa katapusan, ang umaabot, nagpabiling mangitngit, ug puno sa kahadlok, sa wala nato hisayri. Tungod diini, ang katawhan may biya sa pagpangita sa dakong kahayag, ang kamatuoran nga mao si Kristo, na kontento lamang sila sa gagmayng kahayag nga budanag sa lumalabay nga kahimtang apan dili makahatag sa kahayag sa dalan. Apan ang pagkawalay kahayag, kung wagyo tay kahayag, ingon si Pope Francis, malibog ta. Imposible ang pag-ila sa maayo gikan sa dautan. O sa may maayo o dili. O sa dalan nga atong padulngan, gikan sa laing dalan, nga budala ka nato sa nagbalik-balik nga pagtuyok nga walay padulngan. Ingon niini ang pamalandong ni Pope Francis, ang Diyos mi anhi, si Kristo mi anhi, arong kinsa katong mutuo kaniya, dili magpabilin sa kangitngit. Pero unsa makanang pagtuo? Ingon si Pope Francis, kanang pagtuo nga ing gihisgutan dinhi. Mao nang pagtuo nga nahimugso na tao sa paghimamat sa buhing Diyos kinsa nagtawag o nagpadayag kanato sa iyang gugma. Ang gugma nga naguna kanato o diin kita makasalig sa atong kasiguruan o alang sa katukuran sa atong kinabuhi. Kung kita nahulma ni anang maong gugma sa Ginoo, kanang pagsinati nato sa Ginoo, makaangkon kita sa labas nga pananaw. Hayag nga itong pananaw. Bagong mga mata nga makakita. Makaamgo kita nga naa ang dakong saad sa katumanan o ngang pananaw sa umaabot abli kanunay sa atong atubangan. Ang pagtuo nga gidawat sa Dios o ngagikan, ngagidawat nato gikan sa Dios, ingon si Pope Francis, isip gasa nga supernatural, mahimong kahayag sa atong dalan nga magiya sa atong panaw sa tanang higayon. Makita nato ang pagtuo. Wala diha sa kangitngit o kadulum. Kahayag kini taliwala sa kangitngit. Matud pa ni Pope Francis, si author Dante nga nagsulat sa Divine Comedy, katong mga uban nga nasayod na sa literature, Divine Comedy, may padayag sa'yo pagtuo kang San Pablo. Og miingon, nga kini ko nung pagtuo sama sa sindi nga mudilaab, sama sa langit nung bituon nga musidlak dinhi kanato. Naghatag og kahayag ang pagtuo. Taliwala sa kangitngit, taliwala sa kadulom, taliwala sa kalisod, taliwala sa mangiob nga panglantaw, ang tao nga dunay pagtuo, mahayagan sa iyang dalan, sa iyang panaw, sa kinabuhi. Bisan pa sa kalisod, bisan sa dili nato masabot, bisan sa daghan kahit ang mga pangutana, bisan sa daghang mga pagsulay, ang tao nga puno sa pagtuo, makalahutay. Tungod kay nakita niya ang wa makita sa kadaghanan. Tungod kay nabati niya ang dakong gugma sa Dios nga naguna, naguban, ug nagdanag kanato kanunay. Mogani siguro mga igsuon nga diha sa unang pagbasa ang kahulugan sa pangalan ni Bernabe matudpa usa man siya ka Hudiyo gikan sa Cyprus diin naguban sila ni Pablo no nagkasuod sila ni Pablo bisan kani si Pablo no gikan sa kangitngit sa paghusga nga ato mga sumusunod ni Kristo siya nahimong magsasangyaw ni Kristo ang pangulo ang pangalan di ay ni Bernabe nagkahulugan kini Son of Consolation, Son of Comfort. Pakanindot mga igsuon no, nga taliwala sa kalisod, kapait, kangitngit, kangiob nga atong nasinati, si Bernabe nagpakita sa iyang kaugalingon karon nga dunay comfort, dunay consolation, taliwala ni ining tanan. Busa manghinaota nga taliwala sa mga kalisod o kapait nga atong nasinati, dili unta
mapalong ang atong pagtuo kung dili mahayagan kita ug magdayeg kita kanunay uban sa tanang mga nasod sa kaayo sa Ginoo. Sa katapusan tuguti ko mga igsuon sublion ko, nao sa kaistorya nga diha kunoy niadto sa ospital nagpa-opera, no? Operation. Pagsulod sa doktor sa operating room, ingon ang maong babae, "Dok, hinay-hinaya lang og opera ha, kay murag nagsugod nagkangit-ngit ang akong panglantaw. Murag di na kay nako maklaro ang tanan. Kay nahadlok yug ko. Kay primero pagyud nako ning kasinatian sa operasyon." Ang doktor uban sa pagtuo pagsadig miingon, "Nay, ayaw kabalaka. Salig lang, tuo lang. Kay primero pud nako ning himo og operasyon. Pareho ta, first timer." Mga igsuon, ang tao nga puno sa pagtuo, dili magpabilin sa kangit-ngit, magpuyo siya sa kahayag, sa pagsalig sa Diyos nga nahigugma kanunay kanato. Ang atong katilingbanong pag-ampo, dili tuyo sa Ginoo nga kita mamatay. Iya kitang gihimo alang sa kinabuhi, apan atong gipalabon ang kamatayon. Si Kristo ang manunubos, mipahibalik ka nato sa kinabuhi, o muadto kita sa amahan, o mga liupo pinaagi kaniya. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong Santo Papa ug mga obispo, magapadayon sa pagsangyaw sa maayong balita sa pagkabanhaw ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, musunod sa kaluoy ug kaaghop ni Kristo sa ilang pagtagad ug pagtabang sa mga tawong labing nanginahanglan, taliwala sa krisis ng atong giatubang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga katawhan sa mga nasod nga nag-ilaid sa kupubrihon, makabig uta nga to kang Hesus kinsa nahimong kabus alang kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug katong gibug-atan sa kinabuhi, makakita sa talagsaong gugma sa Dios ug pag-amuma pinaagi sa pagtagad sa ilang mga pamilya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga medical frontliners o tanang tawo nga nagapadayon sa walay puas na paghatag silang makanunayong pagserbisyo, taliwala sa hagit ni ining panahuna nga mao ang COVID-19. Panalangin na nunta sa Ginoo o panalipdan sila sa tanang panulay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, ilabi na ang mga kalag sa tanang nangamatay tungod sa COVID-19 ug tanang kalag sa purgatorio. Mabayaw na unta ang ilang kalag ngadto sa walay katapusang kalipay sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Labing gamhan ang Ginoo, ang among kinabuhi anaa sa imong kamot. Masaligon sa imong manggihatagon nga pag-amuma, among gidala, diha kanimo ang among mga hangyo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Gugma, ang naghagit ka na mo sa paghalad sa among kinabuhi. Kuma, ang nagdasig ka na mo sa pagsalig ka ni ikaw ra ang bugtong
sakit o kalipay ang tud sa ikaw matay. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya siyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga pinaagi sa pagbinayloay ni ining sakripisyo, nagapaambit ikaw kanamo sa usa ug halangdon nga pagkadios. Itugot na nga muyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuuran sa ingon. Magbuhat unta kami subay sa kahibalo niining maong kamatuoran. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod, niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa kakalibutan nga nagunom gibag-o. Diha kang Kristo, gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod diini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ugusab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usana sa kahitas. Nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaduoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Uksibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Cordero sa Dios nga nagawagtag sa mga sala sa kalibutan, kaluoy-i kami. Cordero sa Dios nga nagawagtag sa mga sala sa kalibutan, kaluoy-i kami. Cordero sa Dios na nagawagtag sa mga sala sa kalibutan,
mga igsuon kini si Hesukristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Jesus ko, nagatuo ako nga naka sa Santissimo Sacramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ubuot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka na ako makalawat pinagi sa Sacramento, umarika sa akong kalag sa Espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing. Hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Nag-ingon ang Ginoo, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo, aron manlakaw kamo, o mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Alleluya. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi nga mapuanguron ang imong katawhan ug himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa dili pa ang katapusang panalangin, akong dakong pasalamat sa mga nag-appeal kanato sa atong novena sa Our Lady of Fatima, berin sa Fatima sugod ni atong Lunes, pagpangandam ni nato sa iyang kapistahan karong Mayo 13. Doon na po tayo paghalad sa kaugalingon, consecration to the Blessed Mother ni Anang Adlawa ug misa po ni Anang Adlawa. Salamat po sa mga nag-appeal ka nato sa atong ongoing nga Flores de Mayo sa broadcast o online. Kang Mama Mary, atong halad kinidibosyon nato kang Maria nga Flores de Mayo, kay siya man ang babae sa pagtuo nga makaligo nato panahon sa kangit-ngit o kalisod. Busa ka rin yung tanan, daghan yun kaayong salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. O Maria. Among kagawasan, upaminawa.
Samahan ug sana kong si Espiritu Santo. Amen. Atong ampuon ang Oratio Imperata. Dios among amahan, nagadangup kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019 nga mikalas na og kinabuhi ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa matang o hinungdan ni ining maong kagaw o sakit, ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug unahuna sa mga batid nga sa pagpanambal nga ilauntang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas o pagkamaluyon ug sa mga ahensya sa gobyerno o pribado nga kinahanglang makakitag pamaagi o solusyon nga dili mukatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik na unta dayo ng ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod ni ining maong sakit. Ihatag ka namo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo og nagahari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, magtatabang sa tanang mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Kalungsod, iampo mo kami. San Samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Nahanaw na ang among kanhing kayano. Sa Pilipinas.
Atong pasalamatan ang tanan natong mission partners ni ining atong live streaming mass. Magbanwa Family, GKK St. Joseph the Worker JLA Subdivision Barangay Ang Leonto, San Vicente Ferrer JPMI MAA, GKK St. Anthony, St. Anthony Village, Barangay Ang Leonto, GKK San Jose Esposo ni Maria Mintal, Rogelio and Cynthia Bacos and Family, Villa Carmelita Resort, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch and Mr. and Mrs. Dodong Catayas and Family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Bea Tan and Family, K101 Pharma, Carico Nutraway Systems Incorporated, Mr. and Mrs. Fred and Terry Jalua and Family, J-Rogue Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, GAP Farming Resort, Carlita Serad, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and Family, Petecoco and Petecofab, Lina Prudente and Family, Ophelia Pungay, Mr. Rudy and Jean Sobiaco and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and Family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, June and Len Bernardo, Estepa Family, Attorney Jane Bacayo and Family, Mr. and Mrs. Jose Laod and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Mike and Bia Oconor, Mr. June and Mrs. Violi Sarado and Family, Engineer Julito and Mercy Cascabel and Family, Alan Amugis and Family, Henry and Ann Hamora and Family, Estrada Family, June and Ping Ricato and Family, Georgia and Flor Deloria and Family, BLD Marriage Encounter 57 and 58, Dina Gobiao and Family, Henry and Jing Palek, Meliaza Family, Adrian and Sofia Kamahalan and Family, Mary Grace Dumandan Montoho, Joanne Padillo, Giovanni Fernandez Alferez, Joel Borgos II, Mr. and Mrs. Chris and Jessica Saban, Alejandro Jr. and Marietta Gamaya and Family, Mr. Chito and Mrs. Carmen Buat and Family, Eleonor Lopez, Jocelyn Arlene Legaspe and Family, Mr. and Mrs. Grace Macmanos, Vanji Algabre, Rica Ford Family, Mrs. Marcelina Bacalsa and Family, Mr. Pedro and Mrs. Nila Viray and Family, Gocotano Family, Joy Kawili and Children, Giselle Ubrek, Jesus De La Peña and Family, Mr. Nestor and Mrs. Marivic Galgo and Family, Antonio and Amelia Cubol and Family, Engineer Julius and Mrs. Marivic Matunding, Carmelita and Hannah Kinko and Family, Ping Oñola and Family, Mr. and Mrs. Manuel Eser, Elsa De La Cruz and Family, Riza Meliesa.